Ay nakaron ang panahon sa kaniadtong panahon, kaysan una kong manguyab ka, kinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, silpon na'y gamiton. Ug ikaw sa imong uyab, sugton halukalukan ang silpon. Ug pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone o imong message maoray nahibalo. Kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali at reply ayog dugay-dugay, kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Lain na karon ang panahon sa kaniadtong panahon, kaysan una kong manguyab ka, kinahanglan pang mamisita. Karong panahon na kay high-tech na, silpon na'y gamiton. Og ikaw sa imong uyab, sugton na lukalukan ang silpon. Og pananglit kong tiksan ka sa imong uyab, ang imong ringtone o imong message maoray nahibalo. Ang kinahanglan ko kanang imong reply nga kanang tinud-anay. Dali ag reply ayog dugay-dugay, kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton. Ay kinahanglan ko kanang imong reply na kanang tinud-anay. Dali ag reply ayog dugay-dugay, kay ang silpon mo patay-patay. Ang akong silpon nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong silpon nga baratuhon, nindot ni kay dili kawaton.